rated as PG sa medyo luod. Gihigugma ko gid na mo dito ta magsugod sa pinakabongga, sa pinakadako. Haru mga bebes! Welcome back to my YouTube channel, Polly once again, inyong bebe boy nga baboy. And of course, murag pila na gid kasi man nga wala ta nag-uban, medyo gikapoy lang gid gamay inyong bebe boy nga baboy. Murag nabuang lang gid ko ako na mag-edit, murag na busy sad gamay ang schedule, diba? Kaya pack, diba? Pa-hosting here and there. So again, thank you so much sa mga nagsalig nga ako lang himong host para sa ilang mga event. Ayan. So kung nanginahanglan mag-events host, dial lang yun sa 09. Gusto mga isa ko number. Bitaw. Anyway, so tonight is another a chill vlog. Okay? Maglingkod na sad ko ano nga spot diring dapit, no? Dire nagid ko hangtod sa hangtod. Hatod sa mahuman niya atong video karon. Kay ang atong pag-iistoryahan mga bebes kay 10 fun facts about me, myself, and I. So about lang gid sa ako ang atong pag-iistoryahan na karong gabi ino kay lisod pod murag ginauban na tamo sa akong mga ganap sa uban na akong ganap pero wa pa day mo kabalog yun sa akong kinsa ko. Maglain sab siya paminawon. Sige na taga bebe boy dire. And murag pasensya na gid ninyo akong braso diring dapita, no? Kaya gikapoy na gid ko inis o t-shirt. So kung di mo ganahan makita sa akong braso nga lami pas crispy pata, palihog kog escape sa video. Palihog next sa video. Okay? Thank you, next. Alright. So ato lang sugdan ng 10 fun facts about me. So of course, since gihigugma gid ta mo, gihigugma ko gid ta mo, dito ta magsugod sa pinakabongga, sa pinakadako, atong sugdan ng atong first fun fact sa pinakadako. Manang dako, ang weight ni Polly. So pila magidi ay ang akong weight. So mga bebes, dara, last ko nagtimbang kay murag grade 11 manatato sa among BMI sa PE. Atong nga time grade 11 pa ko ato ha. Ako yung timbang kay 86 kilos. Oy, di mag-uol sa 86 kilos. Grade 11 pagid ko ato. Karon kay murag mas nagdako pagid ko. So mahadlok pa kog timbang again kay basin mo yung timbangan og murag mo reklamo na gid siya ba kanang mo na ginang timbangan og pwede isa-isa ra pod. Kana kung pwede di mo magdungan. So maka nang timbangan. So madug pa ko patimbang for now. And bonus lang ang itong first fun fact. Ang resulta nito akong BMI kay above normal. So obese ko, no? Obese ko mga bebes. Natin mga pa-obesity din dapat. Pero agad ko mag-wala na. Let's enjoy life. Let's eat. Second fun facts mga bebes. Ang second fun fact na dili kaayo ko proud ani nga fun fact. Ani nga fact sa akong kaugalingon kay late comer gid ko mga bebes. Mo gid na akong sakit permi. Kay murag amot lang gid pod pero lahi gid ako pananaw sa oras. Murag alas 8 ang call time pero murag kanang 7:30 sayo ra kay na para sa alas 8 ang call time. Wa pa ko iliguan na. Mo gid siya akong gusto ma-change in life, no? Kanang murag gusto gid ako na mabago. And so far sa mga call time sa hosting karon murag gaka dili na gid ko gakalit. Murag gaka on time na gid ko. Kanang pag alas 5 ang call time kay 4:55 na anak ko, diba? At least mga 5 minutes before the call time. Di makuol. Mo gid siya akong ginapangandaman og ayo ka na dili na malate. Kay murag kapoy gid kay mo sig kalit, no? Kay murag di ka kabal kung si mo mabati kung saan nahitabo dito kung nagsugod na ba ang mga tao nga wala ka. Murag sa gid kaayo paminawon. So mo na siyang ginatry og change karon and I'm happy kay gakabuat na nako siya matime kay basta ba busy bas mga gapang chat. Actually group chat na siya, wa ko'y ka-chat. So
palihog, i-chat po ko ninyo. Wow, di pa inana, no? Alright, so ang ikatulong nga fun facts about me, Kai, nasugda naman nato ni mga late, no? Ang atong ikatulo, kung ma-late na gid ko nga kanang grabe na gid ka-late sa call time. Ato na sa niya, what you see, what you hear, leave it here. Anak na yun. Dili gid ko kapang toothbrush gid basta magdali-dali na gid ko mga bebes. Murag ambot lang gid pero apil gid siya sa mga butang nga pwede mawala kung late na ko kanang ay di sa tikabuhaton kay late na ko kanang makainana gid ko. Thanks to God kay naagi mga mouthwash. So dira na gid ko tama nung pag malate na ko kay limog-mug kluwa mana. Mo gid na siya murag muna pag malate ko. Pero di isang tanan, over. Kung mali ko ba, mayroon na sa mga ko gapanot brush. Nasi times, nagkakalit ko kay toothbrush gid ko. Pero si mga times, hindi ko gapanot brush gid ko, mali ko. Kaya sabi na pag grabe na kadali-dali, kanang maligit oras nga ginoo ko, grabe na. So ang atong sunod nga fun fact mga bebes, kay about sa pagkaon. Kung sa bagay ang favorite food ni Polly, ganun na ni magit siya kadako. So, ang tubag, ang mga bebes, ang tubag, nga pangutana, kay chicken adobo. Chicken adobo. As in, lamig na siya sa akong pananaw. Lamig na siya sa akong dila. Murag, wag yung makatupong o makapildi sa chicken adobo. Murag siya naging ang nasa pinakataas, no? Murag, makaingon na gid ang tanan sudan over o sa iya kay siya gid akong favorite. So I really can't say no to chicken adobo. So palihog lang kung makita ko ninyo tas namoy chicken adobo pati lawas at gid ko. Yes, kay mo gid akong favorite. Kay pag naging chicken adobo tas imo kong offeran na I really can't say no. Marag salamat gid kayo kay gistorya pag itag adobo kay galaway nako. So unsa pa kagnaan na siya sa akong atubangan, di ba? So, give this video a thumbs up kung ganahan sa mong adobo, mga bebes. Di mag-uol sa pa-adobo. Alright, mga bebes. So, medyo seryoso ang atong sunod nga fun facts. Ambot lang ko nyo kung katuuhan, pero maugin siya ang kamatuuran. Digid ko katulog kung dili ko ka-pray. Hallelujah. Kaya nga level, marag naging mo yung nga mata, marag pa ka nakapaampo, diba? Marag, ambot lang, kung pareho tag feelings and dealing apart, no? Pero, murag yung nag-bug sa akong mind if ever digid ko makapo before matulog. Digid ko makatulog yun. Yes, wala nang nigyon kay ka-plastic ko sa inyo mga bebes na. Pero magiging na siyang kamatuuran. And, for words of wisdom na sa tadaling dapitan, no? When you pray, when you pray, ano, ginang level? Murag, do not forget to thank God yun. Murag, always be grateful for everything. Nakidili malimtan nga statement nga ako nadunggan before. Ana sila, nga kanang pag nado ko kay gusto pa ngayon, murag, dili ni mo siya ingon, murag, dili ni mo siya i-pray nga nangayo ka, murag, you have to claim it lagi daw. So like for example, gusto ka mag-fried chicken inyong sudan unya. Dili daw ko na kami nga Lord, fried chicken unta ang sudan unya. Dili daw. Wrong daw na siya mga bebes. So dapat, Lord, thank you kay fried chicken na mong sudan unya. Murag, i-claim na gid mo daan nga. Nanagid na. Kanina na. So, puro gid ko pa thank you sa lahat. And I hope you do the same. Kay murag, He's great and igi nang ihatag if it's really for you. So, muna siya itong, di ba medyo serious atong fun fact ato nga diri nga part, no mga bebes. So, mo proceed ta sa atong next fun fact. O kani siya, nabuang gid ko ani pero wala na karon. Grabe sad gid kung nabuang pa ko ani karon. Kani siya, naadi ko ani mga grade 7, grade 8, mga first year high school, second year high school, ana. Nabuang gid text clan mga bebes, no. Murag ambot lang yun, pero murag grabe gid kung nakarelate ka, comment down daw kung saan mga clan yung napilan. Ug funny gid kayo kaysa ka-obsessed na ako nga maka-appeal ani nga mga clans. Ga-search gid ko clans online, as in sa Google gid ako na sila gina-search kung unsa ni nga mga text clan. Kaya di ba uso pa magid ang mga pa-GM, di ba? Murag wa man gid na siya nawala sa una panahon nga kung asa ka dapat naka-GM ka nga at McDo Divisoria inana mang gyud, di ba? So mo to siya nauso ang katong text clan and
pauso sad ko, murag sabay ko sa uso lugar, and di ko ganahan og kanang local. Wah, di ko ganahan og kanang nara dire kay di ko ganahan ng mga pa-general eyeball sa MacArthur. Kailan na nga level wagid na sa akong vocab. Wah, vocab! Kanang, oo, so dito gid ko sa panasyonal, kanay pa Luzon, Visayas at Mindanao nga napatoy mga kailangan imong kota daw nga GM per day kay 10 or 20 inana. Next fun fact, kay akong favorite movie genre. So, ang akong yung favorite movie genre, ganahan ko sa tanan actually, except sa action. Di ko ganan anak gyud kay murag kabisi pa pag sinipaay ba ninyo diha, murag ka-OA ba sa mga anak pa, di mo naman sa mga paingon anak nga levels, murag di ko ganan anak gyud sa action, so wala lagi na siya. Ganahan ko sa tanan except sa action, pero ang pinaka ganahan ako kay horror. Lami gid kayong horror nga salida kanang murag gid kag mo, aside sa nakoy nabasahan fact nga pag mo tanaw kag horror movie, murag naado ko noy matunaw nga fat sa imong lawas, murag maka-lose daw siya weight, pero ambot lang Ginoo ko, murag wala po na lose sa ako no, sa kapila ko nagtanog horror. Pero matutsada lang gid kay sa feeling nga horror, kanang makasagit ka, kanang lami na kay abrihon yung TV tas patyon ang killer kung unsa ba diha, diba? Tas sa ka-OA na ko ni mga horror, for example ako na isa sa balay, tas na mo tingog, magdrama-drama din ko ana nga as if mura ko nasa horror. Inano oy, eko kilara ginabuhat ya ko na ninyo. Kay kanang example ako sa balay tas na mo tingog, mana din ko ana. As in, natay pa inana nga level pag ako sa balay ka na maghinihinig-lingi, pa slow motion, inana ginagakita mo mga bebe. So, ambot lang yun, murag grabe siya epekto, no? Sa akong utok, sa akong pang-utok, ang kanang horror movies, kay ambot, murag grabe siya imagination, kay pag inana, gamay lang kay, di ba? Murag gamay lang nga tingog kay imo imagination, kay patay na murag na killer or na something, murag abriho na gini mong puntahan diretso, or isa na lang ka tingog kay pwede na ka makadagan, di ba? Yun na nga level. So, mo gina siya kong favorite movie genre, horror. Wag yung makapil, di ganahan. So, atong ika-8, nga fun fact. Kay, medyo serious na sa diring dapit kamay. Kay, I love documentary videos. So, kanang, lamian gid kog mga documentary videos. Actually, imagine kay ko, actually, isa gid na sa akong mga dream na may mga documentary host. Kay, murag, like yung effect bitaw sa society. Like yung effect kay murag kita mang good, murag of course kay gusto mo kita positive lang, 'di ba? Kay life is good, kanang dapat positive lang kita. Pero kanang mga documentary videos kay murag ginapakita bitaw niya kung unsa gi hulagway sa sosyedad. Kasabot ka to. Hulagway sa sosyedad. Murag napadi ay mga butang nga wala nato nakita. So murag mo gina ang purpose ni documentary videos kay dahil kay mga butang nga wala ta kabalo nga dapat ta makabalo, di ba? Kay akong favorite documentary host kay wa gyud makapildi ni Cara David. Ganahan gid ko sila mo narrate sa iyang mga documentary videos, og nakoy na discover nga isa nga documentary host tiguang na siya. Iyang last documentary video akong last gitan-aw, kalimot ko siya name, basta mo to siya. Alright, so we're second to the last nga fun fact. Kay wala pagid ko katilaw og makahubog na ilim nun. Sure, joke lang. Bitaw nakatilaw na siya ko, grabe naman sa gito eh. Anyways, nag-promise gid ko sa akong kagalingon nga pwede ko mo inom pero dili gid ko pwede mahubog. Kay murag feeling gid na ako wali mo alsa sa ako kung magkamang ko sa dalan, no? Kay sa akong 86 kilos sa grade 11 nga karon murag naibenta na, ayaw lang unta. Murag wa pud gid siguro mo volunteer nga mo alsa sa ako parehatod ko sa balay. Murag og ikaduha pa kung muuli ko sa balay nga hubog, murag wa na koy ulian sunod. May ginana gid, so bawal gid mahubog, of course. So ang atong last fun fact mga bebes, no, kay ako gid siya gipalas kay medyo rated as PG siya, medyo luod kay about ni sa paggamit sa mga public CRs.
So, well, of course, tawag ng kalikasan, mga bebes. Dili gid nako kaya magamit or mag-CR or tubagon ang tawag ng kalikasan sa mga public CRs. Eskwelahan, mall, di gyud nako kaya, mga bebes. Murag yung feeling nako pagbuhaton gid ako na kay murag wa na gid ko now nga iharap sa kalibutan. Inara gid, mga bebes, murag baw gid kay ko sa mga bawagid kay ko sa mga tao nga gasi argued bisag asa ka ng comfortable sila. Ako na ilhan isa, shout out to kay Zarate. Bawagid kay ko sa imo diha day. Bawagid ko sa imo diha day. Tigid day bisag asa gid. So murag hello house gid ta kung tayo tawag ng kalikasan. Murag ang balay gid ang makatubag ra gid para sa ako kay murag gid kay murag ngilngig gid pud siya no bisan pag tambakan ko ng tissue paper, di wet tissue, di wet wipes, lahat, di gid ko, di gid na ko nabuhaton. Moro gina siya. Ako gina siya gipalas kay ginoo ko. Basta na mga ludaan, mga sensitive nga viewers din ang dapitan. Wow, murag na viewers. Wala siya. Wala siya tong last fun fact. Dili gid ko gagamit og mga public CRs. Pero ambot lang po, basta i-test ko ni Lord, ayaw lang unta, kanang grabe na gid kakailangan gid Lord, ayaw lang gid ko pag nagigina na nga sitwasyon, palihog lang. Sumuro gito siya, mga bebes, ang 10 fun facts about me ug unta nalingaw mo at mga 10 fun as if you guys care kung unsay mga fun facts nga na ako, diba? Pero I hope fun gito siya for you guys ug siguro fun to siya para sa mga tigig pangutana sa akong weight. Oo, laban na tagid kay na ako rin siyang naingon sa wakas. Mara, congrats Polly. Na dili oy, embrace your body, no to body shaming mo. Body shaming. Mura kita siya ang mga 10 fun facts nga naasi ang usa ka bebe boy nga baboy. And I know daghan pa, katulang 10 ang akong gipili kay murag unsa 50 lugar. Kita mga tulog diring dapitan, no. Anyways, mga bebes, today is December 9 and happy December na good. Yes, natin mapa Christmas light sa atong likod, dili mag-uol sa Christmas light diha o Christmas tree dining dapita. Yes, dili mag-uol sa Christmas tree ni Mayor Gigi. Ana, so pila na lang ka days Pasko na, and I know you guys are all looking forward ana nga day. So ayan, mag-uban ta sa atong mga December videos. Yeah, and time check, it's 9:25. Moro gito siya, and we're done. Thank you so much, mga bebes, for watching, and I hope and I hope you guys liked this video. If you guys liked this video, don't forget to give it a thumbs up. Comment down below sa mga butang nga pareho ta kay nato gid ay gihapon mo, like for example dili ka gamit og public CRs. If ka muna, comment down below, and of course follow me on my social media accounts. For Twitter at itspoly8 and for Instagram at itsyoujohn8. And of course ayaw kalimot og subscribe and hit that notification bell so you'll be notified whenever there's new upload. See you in my next video. Bye bye.